Kay mga batol, karamihan na! Nakaraw sa Azul, tos lubuwa! Yan, lakas sa inyo ba? Big shoutout sa Azul, tos lubuwa, di ba si Kong Permanente, no? Salamat sa nadari karon. Salamat yung tanan sa mga ni-perform kanina, DJ ECQ, sa itong mga sponsor karon. Salamat yung tanan sa Manila. Sa akong wala, Gikan Cordova, make some noise for Ivar! Shoutout Kasikas, shoutout James, shoutout Cordova, shoutout Pan! Sound to! Gikan Tejero, make some noise for Ben Pluma! Di matabang ang naamang sa akong tingog. Dugi naman akong giputol akong kaikog ng ibisog. Huyog akong mga higala, ang respeto di makupya bisan pa. Shaman, Smarap, good gang, Rap in Paradise G, pare mo ani G. Ay mo ni G. Rest in peace. Justice for G Karambay. Shout out Gold Gang. Managkwintos, daw si Ben Pluma, pili niya na Ivar. Yo, nanto na nag-battle, enjoy na ito. Kinanagtabay. Judges, first round, Ivar. Kung mauna imong problema, mahilis ang duda. Sige boss, pohon, ihatag si Penpluma. Dako sang sa buang. Pwede ka na ko ka-rival. Gi-call out rati ka para makabattle ko sa final. So ako'y makuha ni mo, oy. Imong estilo patapon, mga berso kabagot, o niya, iladong kalahok. Gi-search na kung Penpluma, resulta kalagot, ni gawas ato sa Google, balhibo sa manok. Unsa ang estilo ani? Grabe ka bugok, para naanay ma-wordplay, himo-himo ang gulo. Example, Zero Imbing taga Bohol, kopya daw ni Smaglas para makabara sa Panglaw. O niya para ma-wordplay kung Fu Panda, si GI mga rate, ingana ka mabaw. Sakpan ka amaw, imong ka-level badang. Estilo nga gigamit pang beginner pa na, di porkit bara kay invento, creative na ka. Kay mamuwaw pamigsuwat, para naalay pang kusta. Samtang ikaw igora imbento na ay bara nga mamugna, himo-himo ka og storya. Estilo ni mo corny, sa una climax ray mabuhat, karon tibuok story. Karon ka ma-demolish, kung ingana imong ipakita, ayaw na lang paghandom. Imong estilo kay imbento, murag imong pagka-champion. Kay imong pagka-champion, why video? Sige, ilimod pa. Way papakitang ebidensya, huy pilingon ka, kaibaw ka nga nung watoy footage. Akong iingon nga sobraan sa pagkakorap ang video ng piyong na. Nag-CCTV ang Azul. Ipa-review to ba si Pwede? Kung ang uban daog sa YouTube, ikaw daog sa CCTV. Ako panimo, ipabarangay ang Rapolo. Maoy akong advice. Basin di ay dito na i-ma-upload nga file. Kay laglag barat champion ka tinuod. Nganong nabadibag kang loko? O para di ka mauwawan, di ba imong gipa-promo? Kita ang kabugo, imuhang dalaato way ayaw makatatsa. Basta produkto di mabenta sa promo na masalba. Kato nga mga battle, hinong dandi naka-headliner. Wa na kay mailad, MP3 ban ug mista na pambala sa liga. Mong kung moingon migwa kay video, disad na panira. Maski kalidad sa pagka-champion gani, wa kay mapakita. Ayaw na lagpabida sa titulo nga term. Napulan mga tao sa mga wak ni mga verse. Unya sick daw pagka-champion, pero way nangita ga-urge kay di masik ang pagka-champion kung di man gani ma-search. Matik, round 1 pa nakita ng kadaugan kay ako ana. Wakalusot ka atong loko, karon mas buang pa kulatahon bisag humana. Ingana kakupal niya mag-video pa ko dire para lang masuya ka. Dara. First round, Ben Pluma. Ako kunay pa promo. Klaro ato si John Leo Bobo. Kuy tungod na ko kung anong nag-improve si Loko. Oo. Ako din si Penpluma, ang champion sa Rapolo nga walay video. Pero dagang testigo sa akong baon. Tabaw mo sa nahitabo na amay rason nga laom. Siya di ka makadugo agawn, kay laging nagkabugo na taon. Kabaw mo nga nung walay video, kay nagkadugo ang kam. Round 1 game? Yeah! Sa mga aspeto sa battle rap, ikaw nagyud ang bansay.
Permi na lang ga level up, walay makitang downside. Sa talang aspeto sa battle rap, ikaw nagyud ang bansay. Permi na lang ga level up, walay makitang downside. Facts sa inyong mga standard, sa kung pagka-bastard kay di ma-apply. Kay tukon ra ko ning amaw da yung saka, that's how I raise the barahay. O gikani og tagakay, puro pakati rapod. Kabaw na mo basta gikan rapolo, kay manghasi manggod. Dako tagkalahian kay sa atake hawod, bisag bali-balihon pa aybar, kay muvari mangyod. O gikani og taga kay rap battle, in short, TRB. Maghilak na sila karon niya ang luha kay Binaldi. Kay Gun Garcia akong galawan, wag taong kuning ga inarti. Kay kining TRB, mahimong BRT. O gusto ka og sabaay? Di na ta kailangan nga ikanta. Mugana ni sa tagakay, sa muta tagaka ni kwarta. Umabaw naman kay imong gikaut, gitalikdanan ni mo mga ni scout, nabisbisan lang ka ni Jibos, gikalintanan ni mo ang sprout. Hoy dyan Leo, ano mo maning gilawag ang tanga? Feeling hawd ka tama, walay baut ka lama. Anong mahadlok mamuniya nga sa war kay banga? Gihuman galin ako ang low kining bar pa kaha. Kabako sa imong karera, gamakoy ka o gaso ka. Unsay feeling nga kang AGC, gibaboy ka o kaduha. Abi kung ikaw ang mangihaw, Pero nganong kabaliktaran ang daloy? Unsay feeling nga ikaw na pudang gitubuldit sa baboy? Hoy, Verhel, ayaw kumpiyansa. Kaya basin sa kuha, masangit ka tala. Kapangan pa man mo ang katana, pero anong wala makahait nga dala. Angay ba kung mahadlok niya? Na mga linyanan ni puro raman fraud. Fuck katana, basig nakalimot ka nga pen is mightier than the sword. Siya yung nakaribat, kay siya may nauna. Siya daw inungdan, improve si Loko, bugo lang yun ka. Uy, lamig. Last year, sa laglagbara ko ng hasi, pagsuwat kay giwadwad. Flip-top MCs gipangkatay sa turna gilaglag, karon mauna ba ni Resback nga maulat iladlad. Gikulatan akong manghud karon kuya ni Nadnad nganong naaka karon. Pakita sa bili. Kung namoy amahan paapila pa to dire kay mura mog tabili. Nganong pangalan nimo Penman? Di ba nad ka nga dako, dapat pangalan nimo Headbang. Kay speaking of Nadnad, nanaway ka ni Nadnad sa pag-pronounce niya og juwa. Grabe ngiga tol. Ang saway nagikan pa sa ato sa Eagle Miracle. Hoy parihas raman mo, hipokritong pabida, pag-pronounce ra nimo gahi pero di ang mismong linya. Kay kung ikaw ang mo pronounce, ang i mahimong o. Maoy insight nga nadiga awan na abot na taog EO, maoy akong nakita. Ayaw na lagpabida, kay swak ang kadaang linya tahi-tahi. Itsahi na og tawel si pen bali-bali. Ang EO ni mo hassle ay nagtabi-tabi na ay problema na sa bawel si pen tae-tae. Kay battle nilang GL, basa niya si Jokic, kay Jokic. Yawaan ni mo good. Ang Jokic na imong Jokic. Si paa ni mo, oy, gi-break it down pag yung tong luni. Katawaa sa upaw. Ingato kasolid ang Jokic na laughing stock unsaon kay Jokerman unya na break it down pa ka. Nakabugo ni mo times 2. Mubo ka ayog IQ. Ning agi nakagbidwa man lang mutaas ang value kay banga kapag ka-champion, kuwang pa ang kaalam. Banga kapag ka-champion, kuwang pa ang kaalam. Break it down di ma-rescue og nako mapahamak. Way gamit mga review sa bar exam sad ka matagak. Di ka makalapat, nako kamalisang kadahapak nako kay dilang pi ang mabalian. Hambugero na ba ko? Siyempre pen ang kapalitan ug para maduot ang tinta kinahanglan ng hanginan. Wa ko mahadlok nimo oy. Kaya ra mahandle. Makadaog ka na ako kung machoke ra kog mastater sa pagsuwat wala nay hassle. Bisag kontra na ay title, di ko mahupdan dirig bala sag taga-adlaw patabatol. Yawa natakdan ko.
Kaya sa prime na ang pen, lipas na nga hulmahan, sagmagtahi og taman, mga bara og tugmaan, kay di kadaugdaan, mas naapamay ikabuga, kami nga bagong salang, stinuryaan ra ni mo gahi, pero wa na kay apil kung mga gahi ang storyaan. Kanto, Penpluma. Nakoy observation ba? Akong katawa wala may kabutangan. Every time ka musbit si mong bara ba? Grabe makakaluhagan. Unsa? Para makadani kag boto par? Sa kahasi mo todo pa? Tinuod yun sa nga baka si ka sa Cordoba? Gusto mahitabo iyang fantasy. Maong grabe kasi kasus tanga. Gusto ka tawgon og bakasi. Unsa? Para mailado lang ka? Kaya nani siya yung dream match. Maong kapaba ko nga nag-invest kas bala. Ang dream match, ang bakasi sa tong too niya, ang big fish siya wala. Oo, silingan damong ban. Tinuod yang gisulti. Kaya pag gumanda nilag lulo sa una, magsuwat silag mga multi. Kaya to. Uy, gusto may ebidensya ay bar. Pakita mi sa ebidensya ay bar. Sa messenger pwede rami ni mo sendan. Kung naglulo mo sa una ni Ban, anong sayang kamay, wala ang makanatiksan. Pero bilib ko si mong mamagpapa, oy. Mas bilib ko si mong mamagpapa, oy. Kabaw ka unsay rason par. Kaya pag human nila og kayat sa una, aw nakabuhat sila og bar. Sige. Nag-masturbate na lagi mo ni Ban. Pero ang unang nahutdan kay kining pabida. Kay ang kamatuoran, anong layo na kay karepa, nag-masturbate na lagi mo, siya di ka masakitan sa akong madiga, tinamaster ni Ban ang battle rap niya, gibit na kaniya. Kabaw mo gusto siya pagpilti ni Ban? Nalagbara siksita mo? Nakadawag mo sa buto-buto. Abi niyo ganbars pero giagirag ubo-ubo. Abi pag mapugnan, paitas na dunggan, gipildira kag ubo-ubo, sakita sa dunggan. Kaya ta, gipildira kag ingato nga pakuloboy, imong kagara makinawagtang. Di ko madanya ko ubo-uboy, pinplay makiyang kaatbang. Sa mong battle, wala siya kalupad. Nagiputan ako siya og pako-pako. Waka kabaon sa akong pagpildi ni Ban, nangutan lang taka na ako. Mo-claim pa nga top dog kuno sa Rapolo. Naloko na ang rookie. Sige, paghot gira og todo sa mga kumo kamarugi. Hoy, top dog ka sa Rapolo, naasa ko'y masulti. Usan na sa mga punuan diri ay bar, you're barking at the wrong tree. Kung tanaw ni mo maayo na ka, hoy, nagdamgora ka. Mobilibra ko ni mong ay bar kung malalagbara champion na ka. Motivation na, ha? Lazan, Ibar! Anong wa daw ko napiksan? Maoy ingon sa gago. Malamang kay ikaw man ang naglulo na mo. Siya de ay Penpluma, ang iladong translator sa Rapolo. Mao na siya, brother. Mga linya sa Rapolo, Tagalugon, dalon sa flip-top kada battle. Nay maganahan nga bara, i-translate pa niya after, laglag bara champion ba ang title o tigbutang ra og subtitle. Kay tig-translate ra ka diri, unya solid kaalitan, hagbay ra kang nabisto nilang Unico o K-Ram, para di na siya mailhan mga multi-railisan, mga bara i-translate na lay ma-convert na sa palitan, kay wakagihatag ni Boss Leo. Gipahuwam ra ka. Kay kung mawala ka sakit, naapaman daw kay gamit, ipakulatas mga bag-o para imuhang mabatid. Pero sorry na, Boss Leo, sa mabuhat nga pait, kasagaran sa pen, ipahuwam kay di nakabalik. Gi-call out ni ka kay champion ka, sa listahan magahin. Gi-call out ni ka kay champion ka, sa listahan magahin. Di ba effective ang pag-call out kay naaman ay ring? Pero kung imuhang napansin, di ti ka i-call out kung wa kay titulo.
Usarakas mga veterano nga sa kadugay kay nang hina. Naluma na ang pipi, murag profile ni Enigma, pero ako anang pulihan, o inyuhan ang makita, siguradong patay ang pipi, mailisa nagkandila. Imong karir wa makasibog, kay dili man advance, mga lyrics kay pangwak, imong pangan kay school supply, maong lately ka na stuck, kay permi ka palpak, mga tao na lang na upset. Imong suwat kay di na high grade, wanay pakig na ka sa topic, bisan pa og school supply, kay wa na nasa target, agi sa pen, kay wa na class, maong di na namamarket. Kay wanay bag-o nga mahain, wa mo improve iyahang talent. Wanay bag-o nga mahain, wa mo improve iyahang talent. Balik-balik suwat sa pen, murag sorry I am absent. Freestyle. May paimong salina. May paimong salina. Flip top ning bakat. May panglogo sa flip top diha kay ning tatak. O di bayawa on the spot, gipakita nga ang kontrahinay, stroke sa pen pang dili laom kay gipaagi raw freestyle ingana kaka-basic, di naangay makurat, way gamit man na ang pen kung pati sad mo suwat, kay kung champion ka sa inyo, uli na lang sa inyo, di ka parang banatan, nakakuha lang og ring, mura kag kinsa nga halang, mga vow sa battle rap kami na bahala malamang, di na ka magsilbi di repen, pagkasal-kasal na lang. Pagkasal-kasal na lang, pero ayaw lang sa ugundang. Mr. Translator sa Rapolo, kay sayang ang kahago. Huwata ko adtos flip top kaya pati kang mamaon, linya imuhang matranslate, maura imong mabag-o. Ako tibuok duwa, iba di bag tikas Tagalog. Last round, pen pluma. Yata si mag pen-pere. Pluma tiray sa pluma. Atay. Mag-ilis ang pangalan, ako'y apo ni Tadang Sora. Mag-ilis ang pangalan para di na kasi kisgot og pen. Ha, okay na? Okay na ka? Round 3 game? Yeah! Dikit ka sa imong amo. Kay sip-sip ka alangan. Sa tagakay na amoy boss. Sa Rapulo na may giisip nga amahan. Ikumpara kang G-boss, wala na siya mga issue nga set up. Kung isa po nung tawag ni yung libat, siya pa na eksaktong vision sa hip-hop. Makasaway pag flip top, ako na ibabalik nila, Siya pa, Jaleo, gusto ko makabattle ni Ibar. Grabe kay kakahasel. Yan sa ni Jaleo, pen pluma versus taga kay rap battle. Kaya tayo, ibabasig iba bata-bata na sa gang Charles. Bang di na ka maawat. Ana ka sa Charles, mura na magkalawat. Ayaw sige pretend sa imong fake nga written. Kay Charles sa kay sinuwatan, you better check and listen. Check and listen kay sa mga gama ni mo par. Ang ay pa ba ang mga tao manibago? Basic ramang gyud ang bar, murag sa manggo kani adto. Layo ra kay kasanan bisag imo pa lang ilalis. Usa mo mosulti nga kusog ang bar, kana na pong establish. Sa mga bag-o diri ikaw daw ang bugat. Huy sa imong utok ni isulod. Kabaw kung si tinuod na bugat, anang mawad-an kag suod. Kabaw ko titulo imong apas. Sige imuha na ng dungog. Gusto ka ma-champion diri diba? Para matawag lang kusog. Pero kung storyaan kay kaagi, kalasdanan og kasakit, anang tanan akong gisugat. Dili kay para isumbat. Dili ra abot pagka-champion kung muana ko para na sa crown akong gibuhat. Wala na atong suod nga higala. Sa atong una-una, dili gihapon nga masuksok. Sakit man huna-hunaon nga di na siya makakita kung saong di kapag dugmok. Kaya wala na bitaw ko'y pake, bisag sa kini nga battle unsa man ang paingnan. Pero giatubang gihapon ti ka bisig kini duwaa lang makitalikdan. Time. Pen pluma Ibar, papangato Maripay! Yeah! Rapolo, sumangan 3! Ka-5 battle ka nagkipiyon na! Ibar versus pen pluma! Papangato Maripay! Solid. Non-tournament battle. Para G Crown. Judges decision. 5-0. Para pen pluma. Ano sa Ibar? Judges, dali lang mo. Yo, Mr. Ako about si Ben. Overall, dili effective o dili sa convincing ang angles nga Ibar. So round 1 ang gatag na Ben.
Nasa mga moments dito, nasa mga sukmo. 2, steady lang pacing na Ibar. Medyo bawi sa 2 pero kaya po balay dili kay siya convincing in a way ba. And ganang ako tong linya ni Pen, sakit sa dugahan, barking at the wrong 3. Oh, sa third round, mga to, seal the deal. All 3 rounds, Pen. Rest in peace, G Crown. Yeah. Yeah, relax. Iboto na ko siya per round. Sa round 1, ang nawi ko ganahan nga nitatak na linya ni Ibar ito. Itong produkto di mabinta, pero promo masalba. Yeah. Sa round 1 ni Pen, katong ribat niya nga kadugo ang cam, race the bar high, bari Ibar, ihuman ng low, basta dagkan pa siya dito. Yeah. Gihatag na ko nga round 1 kang Pen. Sa round 2, mura dikit silang duha. Katong EO nakita, review barik sa matagak, doot nga tinta, kinahanglan hanginan gato. Nga round 2 ni Pen, ubo-ubo sa kasakit sa runggan, katong ilahang ban. Pen pluma ka at Pen, plema ka at bang, katong barking at the wrong 3. Pero gihatag na ko to kang Ibar ang round 2. Sa round 3, dito na nilubong na ang performance ni Ibar. Saka na si Pen. So, 2-1 Pen. Shaido, ako gibuto sa all 3 rounds siguro sa Penpluma. Ay sa all 3 rounds. Fighter man kay Ibar pero mura jud mauman sa line ni Penpluma. Paribatan siya, so sayang ngayon na yung punchline sa dito. Attack nila sa round 1. Sa round 2, round 3, all 3 rounds. Yo, busy man, shout out TLG, BSK, Reference, TZ, Above the Roots, o RIPG Crown. I miss you, bro. So, kung iboto sa... Kung per round ako, kung boto, hatag ako round 1 ni Ibar, dito yung mga material, bukat yung mga punches. Pero bugat man sila mga punchline ni Juan, Penpluma, pero para na ako mas bugat sa iba sa round 1. Sa round 2 kay Juan, hatag na ko ni Penpluma, and then round 3, one yung taga-explain, saksi ng mga saksi, so let's go, RIPG Cross. Yo, B-Wayne Day. Again, shout out sa BSK, Gulo, RIPG Crown, Rapen Paradise Rise. So, kato nga battle, ang akong ibotar kay si Penpluma. Round 1 ako siyang gibotar kay tungod sa nabugaton sa iyang mga makers niya. Effective kayo. Although daghan yung mga punches na ninglan si Ivar, dili kayo siya yung duot kayo sa ngatanan. Mura siya kuhit lamang. Pero sa round 2 ni Ivar ba, dito ba, sunod-sunod yung mga punches o yung murag bunog jud kayo ang if bisag kinsa yang makontra bunog jud kayo. Pero si Penpluma sad bay sa round 2 bay asang gitagaan sa mga bugat ng mga punchline equivalent siya. So, for example, 2 lines ni Ivar, 4 lines ni 4 bars and top ni Penpluma, mura siya equivalent siya ba, pero mas bugat lang jud ang kang Penpluma. Pero ako lang gitabla bay. So sa round 3 dito na nagdaog ari ko ni Penpluma kay mas consistent yang gibuhat gikan sa round 2 padung sa round 3. Kang Ivar mo good, maraming less effective na siya kay sige lang siya sumbag. Wala dyan siya. Parang ako, dili ko siya duot sa moto Penpluma kung gibuhat sa round 3. So round 1, 3, Penpluma.